Mga vendors nga napiktuhan sa road clearing operation gigipatuman sa DILG nagrally at tubangan sa Cebu City Hall. Mayor Edgardo Lavilla mipasalig nga makapadayon sila sa ilang panginabuhian ang maong mga manindahay apan ubos sa kondisyon. Ug unsa kini atong Siren pinagi nining maong report. Nagpanon sa Cebu City Hall ang mga apektadong vendors kinsa mihangyo sa mayor nga makapadayon sa ilang panginabuhi. Kini gumikan kay wa na kuno sila'y kapaingnan. Taod-taod migawa sa mayor, gihupay ang ilahang pagbati ug gipaminaw ang ilahang mga yangungo. Matod sa mayor nga makapadayon silang panginabuhi ang mga vendors apan dunay regulation nga ipatuman. Gihangop kini sa mga vendors. Diba mo, doon ay order ang presidente na kung dili puno na ito mahawan, suspensuhon ko. Sugot mo masuspenso ko. Sugot mo masuspenso ko. Ato gining tagaan silang panginabuhi. Nakita bitaw ninyo, nalimpyo naman kadalanan. Pero ato ni silang ibahiluna og asa sila nga makatinda nga dili magka-obstak sa kadalanan. Nalipay namin ka, makabalik mo sa mo paninda. Nalipay namin sir, makatuog natin migtarong sir. Makahatag na gimig itsaktong baon sa mga anak nga nagtunga sa kolehiyo, nagtunga sa mga high school. Karon, salamat ko. Unta nga madayon gito ang iyang kuan karon nga mabalik mi sa pisto. Ug mga adlaw ginagda magtigom ang mga vendors ug ang mga representante sa mayor's office aron hanayon ang tanan. Nihangyusan ko ni Senator Bongo nga og magkinaon sa pananglitan og makita nila nga ako lang gihapon gitagaan og panghinabuhi ning mga katawhan nga unta masabtan nila nga dili man sad ingon nga ato lang sirhan, ato gining tagaan sila panghinabuhi. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.